Karong adlaw, tangkod nga katluan ug duha ka tuig ang TV Patrol Central Visayas ug mapagdarbuhon ming motaho nasukad siyang pagkahimugso niadtong Agosto 28, 1988 hangtod sa iyang katapusang gutlo sa pagsibya karong hapon. Nagpabilin ming matinud-anon sa among tahas ang pagkadapig sa katawhan ug pagkadapig sa kamatuoran. Sud sa 32 ka tuig, ang TV Patrol Central Visayas nahimo ng inyong tinubdan sa mga balita. Taytayan sa inyong mga hinabang ug dangpanan sa mga nanginahanglan. Sa iyang pagkahimugso niadtong Agosto 28, 1988, nagpadayon ang programa sa iyang tinud-anay nga serbisyo ug nagpabilin nga dapig sa kamatuoran ug dapig sa katawhan. Agosto 28, 1988, nahimugso ang TV Patrol Cebu. Dito pa nahimutang sa Dan Leon Kilat sa Dakbayan sa Sugbo. Serbisyo publiko ang katuyuan sa pagkatao sa programa niadtong 1988. Gawas sa TV Patrol Cebu, namugna sab ang mga programang Hoy Gising Cebu ug ang Maayong Buntag Sugbo. Nilanat og pipila ka tuig ang mga programa hangtod sa 2000. Nawa man sa telebisyon ang Hoy Gising ug Maayong Buntag Sugbo, apan nagpabilin ang TV Patrol Cebu nga nahimo ng TV Patrol Central Visayas. Buot ipasabot, makita na ang programa sa tibuok tunga-tungang Kabisayan. Gibanhaw sab ang morning show nga nahimong Maayong Buntag Kapamilya niadtong 2005. Marso 2005, wa pay tuig sa pag-abot sa Sky Patrol Chopper alang sa TV News Cebu. Nilupad na ni padung sa lungsod sa Mabini, Bohol aron susihon ang nakapakugang nga balita niadtong panahona. 30 ka tinun-an ang nangamatay nga nalanag sa gikaon nga maruya nga ilang gipalit gawas sa ilang tunghaan. Ang TV Patrol Central Visayas mo'y unang nakaabot sa dapit ug nihatod sa komprehensibong balita. Pebrero 17, 2006, pasado alas 10 sa buntag, dihang nagklase ang mga tinun-an sa usa ka elementary school sa Ginsaugon, St. Bernard, Southern Leyte. Wa damha ang kalit nga pagdahili sa yuta. Nalubong ang tunghaan, ang simbahan ug ang tibuok barangay Ginsaugon natabunan sa yuta. 54 ka mga tao ang daling naluwas. Apan ang 1,126 ka mga tao, lakip na sa mga estudyante sa elementarya, nalubong nga buhi. Ang TV Patrol Central Visayas, pinaagi sa Sky Patrol, mo'y unang nakasud sa Ginsaugon ug nahatod ang balita ug sitwasyon sa dapit. Dili lang sa Kabisayan, apan sa tibuok kalibutan. Halos moabot og usa ka tuig nga gitutukan ang pagtabang sa pagpangita sa mga natabunan sa yuta ug ang pagtabang sa mga biktima aron nga makabarug pagbalik. Pinaagi sa mga relief operations sa ABS-CBN Cebu ug TV Patrol Central Visayas. Daghang relief missions sa nagkalain-laing kanasuran, lakip na sa mga Amerikanong sundao, ang gipada sa Ginsaugon aron motabang sa pagpangita sa daghang na missing niadtong higayuna. Usa ka tuig kapinsab nga wa mulunga ang TV Patrol Central Visayas sa paghatag hinabang gikan sa mga nagpakabanang Sugbuanon. Hunyo 1, 2008, ang TV Patrol Central Visayas sakay sa Sky Patrol nihatod sa unang balita kalabot sa pagkalunod sa Princess of the Stars sa Sulpicio Lines didto sa Romblon. Ang barko nigikan sa Dakbayan sa Subo ug paingon unta sa Manila dihang naabtan sa Bagyong Frank. 800 kapin ka pasahero, lakip na sa mga tripulante ang nangamatay ug kapin 50 lang ang naluwas. Kadaghanan sa mga nangamatay taga Sugbo. Hunyo 13, 2010, laing trahedya ang niigo sa Sugbo. Ang pagkahug sa usa ka bus didto sa Pangpang sa lungsod sa Balamban. Sakay ini ang kapin 40 ka mga pasahero ug kadaghanan nila mga tinun-ang Iranian sa University of the Visayas
ug Cebu Doctors University. Patay sa aksidente ang 21 ka mga tao. Saksi ang TV Patrol Central Visayas sa pagluwas ug sa pag-ugkat sa mga nangamatay nga pasahero. Laing dakong trahedya mao ang linog nga nitay-og sa tibuok Negros Oriental niadtong Pebrero 6, 2012. Ang TV Patrol Central Visayas didto sa lungsod sa Tayasan dihang nagsigi og tay-og ang yuta. Ang epicenter mao ang Tayasan ug ang labing naigo gawas sa Tayasan mao ang dakbayan sa Gihulngan nga tungod sa paglinog nidahili sab ang yuta sa barangay Sulunggon sa La Libertad ug planas sa dakbayan sa Gihulngan. Dili lang paghatod sa balita ang tuyo sa TV Patrol Central Visayas. Lakip na ang paghatag serbisyo pinaagi sa pag-apud-apud ug hinabang alang sa mga nawad-an ug bay ug pamilya. Sa pagka-Agosto 18, gikan sa Sugbo si kanhi DILG Secretary Jesse Robredo. Pag-uli na sa kauluhan, sakay ang pribadong aeroplano gikan sa Mactan Cebu International Airport nahagsa ni sa kadagatan sa Masbate. Patay si Robredo ug ang duha ka piloto apan naluwas ang iyang aide nga sakop sa PNP. Di lang trahedya sa 2012 ang balita sa TV Patrol Central Visayas. Ang news team gikan sa Sugbo maoy gipada dito sa Roma, Italia aron mosaksi sa canonization sa ikaduhang Pilipinong santo si San Pedro Calungsod. Lapad og komprehensibong coverage ang gihatag sa TV Patrol Central Visayas alang sa mga tigpaminaw ug nananaw sa telebisyon. May mga sugilanon sa mga namilagruhan sa santo ug mga deboto nga didagsa sa San Pedro Calungsod Shrine sa Sugbo ug sa St. Peter's Basilica sa Vatican. Agosto 16, 2013, laing trahedya sa kadagatan ang nasibya sa TV Patrol Central Visayas. Ang panagbangga sa MV St. Thomas Aquinas sa to-go shipping ug Sulpicio Lines diha sa Lewis Ledge habig sa dakbayan sa Talisay. Paingon na sa dakbayan sa Sugbo ang to-go nga gikan sa nasipit sa Agusan del Norte. 55 ka mga pasahero ang nangamatay, 66 ang missing, samtang 700 kapin ang naluwas. Gawas sa rescue operations, dakong balita ni atong higayuna ang epekto sa oil spill nga niabot sa kadagatan sa lungsod sa Cordova. Oktubre 13, 2013, gitay-og sa 7.2 magnitude nga linog ang tunga-tungang Kabisayan. Epicenter ang Bohol. Daghang simbahan ang naguba. Daghang bay ug negosyo ang nahugno. Sa Sugbo, kining kampanaryo sa Basilica Minore del Santo Niño maoy naguba sa linog. Samtang daghang establisemento ang nanira, human mahugno ang ilang mga edipisyo. Usa ka buwan human sa linog sa Bohol ug Sugbo, niigo ang labing kusog nga bagyo sa kasaysayan sa Pilipinas, ang Super Typhoon Yolanda. Apil nga gikuso-kuso sa Super Typhoon ang Central Visayas. Bisan sa kadaghang trahedya, wa mahunong ang TV Patrol Central Visayas sa iyang tahas. Ang paghatod sa balita nga patas, ligdog. Bisan sa tigi sa politika, hangtod na sa pagpahigayon sa mga international summit ug ubang dagkong mga kalihukan, sama sa ASEAN Summit niadtong 2007 nga gipahigayon sa dakbayan sa Mandaue diha sa Cebu International Convention Center nga nahimong kontrobersyal tungod sa gipaburot nga presyo sa lampposts sa Mandaue ug Lapu-Lapu City ug overpriced building nga karon hingpit nang naguba ug di na mapahimuslan. Kompletong coverage sab ang gihatag sa TV Patrol Central Visayas sa matag sinulog sa Sugbo. Usa sa dakong relihiyosong kalihukan sa kalibutan nga gipahigayon sa dakbayan sa Sugbo ang International Eucharistic Congress niadtong 2016 ug ang pagduaw ni Pope Francis sa Tacloban City sa Leyte. Bisan asa, bisan kanusa, tua ang TV Patrol Central Visayas. 32 anyos na ang TV Patrol Central Visayas. 32 katuig na sab nga nagbarog ang ABS-CBN Cebu. Daghan ang nibiya nga mga personalidad ug nangamatay nga mga kauban sa buhat. Ug karong adlaw,
mapaong na sa kahanginan ang programa. Human sa 32 katuig nga pagpanibya, paghatod sa balita ug paghatag serbisyo publiko. Kinasing-kasing ming muingon nga sa among pagbiya, daghan kayong salamat kapamilya, kay nagpabilin mong dapig kanamo. Ang programang 32 anyos ng dapig sa kamatuuran, dapig sa katawhan. Vilma Andales, ABS-CBN News.